So for today's video, manglakad mi. Kami duha mag-date mi. Asa man data gusto nimo? Mananaw ta! Nanoog Sini. sa salida gusto nimo di ay? Murag nindot tong kuan, katong horror. Insidious? Oh. Na, manggakos-gakos na pugka dito. Dili man good, ba masin ikaw magakos dito ah. Makurat-kuratan, manggakos-gakos dayon. Tik-atik para ingon nga O kuan. dili ko hadlukan og kuan, horror, ikaw ang hadlukan. Last katong nananaw tabi, patik-atik ka kagakos, mo chancing ka, pagkiskis pa natin, mahadlo ka magkiskis. So naman ka, ay sure ka na insidious jud? May ganahan mo kog horror ba ikaw? May di ganahan ko Pag mga ligaw na lang dagdagat di ay nga na. Pwede po doon niya. Pero mananaw sa tagsini daan. Ano sa tagsini ba? Oh, sige. Nyali ko dagat niya. Ah, sab. Padulong nami sa mall, guys. Ayan, biyahe nami. Mugtok man. Wala, malipayon ko. Nga na dahil na akong sa malipayon. Okay, mutanaw man tag-horror karon. Ang dami na akong kagalingon. Siya ba diha? Hata dapat mo tanaw. Wala na sa mall. Wala man siguro yung cinema dira sa hardware. Kapit na ta. Kapit na? Kapit na guro. Basta na to ni, 150 dagan, okay ra? Tik lang. Speed limit diri, kailangan ta mosunod sa balaod trapiko diri sa dalan. Amo sunod na kakaron. Mosunod man jud ko. Alangan ka naka-video man ko. Diri sa syudad sa Tago. Pero wala ko naka-video. Mas mosunod ka in or out ng kamera. Diri ta sa kuan. Hardware ta. Revenson. Ah, walay showing. No showing. Ano siya may salita gani? Now showing. Wala unod. Next. Naunta dari sa City Mall ay ka-excited na kumatan og horror. Charot. Actually, dili ko talawan, pero magpaatik-atik taon niya. Charot! Hi guys, ano sa mall? Wala na, wala na. Mag-shopping ta. Shopping ta be? Nanalo tag sini. Ay kahit palabi ba? Kami ako shopping ta. Nanalo tag sini. Duha oh. Nga. Kuan. Sinir, dabi na ako mag-shopping. Ay palabi, Sarap. palabi. Garap ka. Angat na may. Wow. Parang dala ka, sige. Pwede na makasalikon dito. Ay, para makita yung nong. Habang purpose ka rin, ulo ka pa. Kung babae lang, kasi parang 299. Sa mo ka ni siya na, ay sige naman pumili isa isa. Malit ka ticket ba? Hala, oh! Ay, mas gapo ni ah. Na. Ito lang, tubangan rin nung kapag na ngayon. Ay, nakakilig ka mo, kilig mo. So na ang ticketing booth there, ticketing booth tama ba? Palitan ng ticket. Katulong balik na nato. Katulo na mo ning balik direg ato ni aing adlaw gahapon og karon. Wala man sila eh. Nakabutang. Sa dik banda direg. Alas 7. 7 p.m. Pag kuan na mo, pag muda ko na si Bibi sunod kaya ako ang ipa-training dito. Oh. Taekwondo. Gymnast. Taekwondo. Gymnast oy. Dito na ko. Taekwondo po. Kani kay basketball. Basketball. Kani basketball ang sports ni taekwondo nun. Basketball ni kamay nga bola. Kamatay nawala man ang kuan diri. Okay, pigbaligyag ticket. Di na punta pa tanawon kagahapon kay late man Dili ta. pwede nga di may makatanaw karon kay gahapon. Alas 4:15. Dama na to na itong storya, tama na. Late ta na, abot ta 4:20. 5 minutes late. Binay pagkaon dito binay food court.
Ano na ba? May food court dito. So karon magpalit na mig ticket karon, ikatulo namin ibalik dire. Pag wala pagaling ticket karon, mag-wild din siya na. Saan na available ma'am? Pila galing ko ang ticket? 150. Unsa oras sa? 7 PM. 6:40 pwede na masunod. Sige, sige, upat. Sunred eh. Sa oras? Sige, mga ni bawal sulod. Sa oras? 5:10. 5:11? Kapay 1 hour no? Sige, uli sa amin, kaya manihapon mi daan. Sana kasi ra magula-ulo ng bayanan ni uli tang senyor. 7 PM ang showing, tapos muli sa amin, kaya manihapon sa dadaan si Hana. Ay gusto siya mukhaon og itong paborito niya nga sudan nga Gulay. bulad. Gulay? Tara na. Bagay. Ayan, start na ang movie. Wala pa gani sa exciting part. You have headphones. Pero tanawa, grabe na makakapyot. Murag na baliktad, no? Makuyawan na lang kung apil siya ang mga syagit.